Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Uy, saan ni? Di ba ko magalihok? Oh, igaid ko sa liki. Unsa na? Oh, Tagam ka na? Mura ka nagbaboy di ang akong gigait sa haligi. Karon, wa na makapanglugos na ako. buhi ko. Dili! Salbahis ka! Busaan na ka diha! Kay ipadakop ta ka sa imong pagkidnap na ako. Kana ko makaikyas ka din sa isla. O gano'ng dili mo ko makabiya din sa isla? Ha? May nang mahibaw ka nga dili ko daling mo surrender kay naanad ko sa kalisod. Kung dili man ako magkapamabdos nimo, laing mga tao ang mabuhat ini. Unsa? Ha? Praning ka na? Kaysa masab ko ang gusto mo lugos na ko gawas nimo, ha? Bunguto na ka? Ha, kanang dagway nimo, lugosono na. Muniti man eh. Hoy! Ikaw rin makabuhat ako ini. Nagbuang ka na tingalig ini ng unsa no? Mga ako'y natripingan ni mo? Pero gano'n nakaila ka sa kungan? Ha? Tungod kay ako ang mamahimong amahan sa imong anak. Sulpoys ka! Dili ka mo lampos ni anak ni Munyo, ha ka? Dili ba hitabong musugot ko nga ikaw ang mamahimong amahan sa kong anak? Rapist kang dako! Oh, may pambot na sa laod. Tabang! Kinsa ka nang nagpambot sa laod? Muani ka na din sa isla. Tunas Jisa, midagan na pa yung subaybayon. Kita na magkabanpan ko ni yung kapos ako. Ako ni ibang ginumayo akong kapos. Tabang! Gigidnap ko! Tabang mo! May rapist na minagit ako din sa isla! Tabang! Luwas ako ninyo! Ginagit kong pamuton! Tabang mo! Tabang! Ayaw! Ayaw mong palayo! Ayaw mong palayo! Tabangin ko ninyo! Ayaw mong palayo! Tabang! Maluhay mo! Ako ninyo! Tabang! Ano sila? May palayogin sila din sa isla. Ikaw lang silang milabay. Wala yun sila. Layo na yun kaayo. Huwag yung tingali sila. Magkaklaro na ako kaniya sa isla. Binoy, kaon na. Mister, kung sa may nabisihan ni Andrew nga, wala na maging siya muduaw din sa ospital. Ay na, ayaw na lang mo nagpangita, good niya. Kay nangita tingali ni kaayuhan. Ay, wala din ni musulti ni mo kung asa siya. Ay, waoy. Ay, mausap na gikabalakan ko. Kay wagid siya musulti kundi iniyagikan ang kwarta nga gagamit sa pagpaopera nimo. Ay, pagasusihan na si Andrew, ha? Init na ba ako? Wa man siya mauli gabi eh. Uy, mau ba? Hain man kaday karon si Andrew. Wala kailaing pambot ka ng agi. Galit lang mitalik
taligsik. Pero mahando ko mo ato sa payag. Kaya tuwa nito ang demonyong rapist. Bidag ko na kinang taligsik. Niuwa na yun. Kaya na mabalik na lang dito sa payag. Total, di ka apos pitatunag ko ang salbahis rapist. Sabasab ng uwa na, uy. Kalit ba lang magkusog? May pamalantang panahon ganina. Hanan ako sa payag. Oh, dili! Walang banguton sa haliking akong gigairan niya. Oh, ang konselyo. Kunitan kunig maayong konselyo. Basta mo tuol ka rin ako ng tawana. Tungkapon kagit siya. Oh. Sa manong humot kaayo. Mura may nagisalog lamas. May nagpaso-paso sa taas. Akong liliyon. Ang bunguton ang nasa taas ka nagluto. Nakabuhi siya sa kong gigapos niya. Saka na dali. Kaya basa ka na. Naibaw siya ni anak ko. Saka na. Ano magkainis ka buka? O pagkahuman magkakaon ka. Nagluto kong noodles. Tugnaw na gid kayo. Wala. Ang ako nga bil. May kurog na. Ayaw ato sa nagkatugnaw, Jisa. Saka na dali. Ayaw ka ba lang? Mga pabiro nang manlugos ni mo ka. Saka na. Kung sa pamay mong gidugayan yan. Nganong imo man kong gingon ini. Unsa may akong sani mo? Nganong nakailaman ka na ako? Ayaw nagpangutan. Saka na dali. Nganong nasukuman ka na ako? Kana! Oh. Nganong may abot pag ginisi mong una-una nga. Nga dadon ko din ha? Pag-ilis. Malikaw na ko. Huwag inigbalik ko. Kinahanglan nakailis ka na. Kinsa manggit ka? Nganong isilutan mo ko ni mong samahin eh? Kinsa ka? Kinsa manggit ka? Kinsa ka? Dili may mo magkailakan ako. Dili. Ug dili may mo maluoy ko ni mo, Chisa. Dili. Miho nang nanguwan. Tugnaw lang gihapon bisag nakailis na ko. Kinahanglan magkakaon ko. Gutom na kayo. Dili mahimo nga maluya ko. Kay may kauban kong demonyo. Kaumot sa noodles. Mukaon ako. Namingon ang payak. Mas may kinahilom na siya. Dili ko nang mamati siyang singkit.
Naunsa man ka? Demonyo ka. Demonyo ka. Di lang talon ko tukod ni mo, demonyo. Demonyo bitaw. Demonyo ko. Sige, balik ka na. Saan ka? Huwag ka na lang ikasulti, bahin ako. Ha? Salpahis ka. Palahubog. Demonyo. Ay, pagduhan ako, demonyo. Ay, pagduhan ako. Buhay Oh, ko. demonyo ko! Buhay ko. Demonyo ko! Ayoko ganti. Buhay ko. Ayaw, buhay ka. Ayaw mo basta. Ayaw. Naunsa ka ng ilay? Mura magtunay misuntok nga sakit sa kundughan, Sir Lex. Grabe nga kakulba ang akong gibati. Ay, relax lang. Misaad na ko akong amigong pulis nga manawag siya karong hapon. Kinsakit ka hay midani, Chisa, Sir, no? Ato na may bawaan. Kung doon na ni-report gikas ka pulisan. Duha na kagabi ang milabay, Sir. Pero wag yo'y balita ni Jessa. May balik ni mo si Jessa nang. Mugasto ko bisag pila. May balik lang din nato si Jessa. Ayop ka. Salbahis, demonyo. Malulugos ka. Mamatay ka pa, unta. Dili! Bakit ka nagibuhat na ako? Demonyo ka. Ayop ka! Ayop! Gabahan ka ba kung tanongin mo gibuhat na ako? Gabahan ka punta! Nilaptan ko siya. Rapist ako. Demonyo na ko. Huwag ko gagapag niyo. Ang akong gibati para ni Jessa. Dautan agad ko. Mura kong mananap ka ganiha. Kitugan kong sungay ka ganiha. Natuban ko ang sugo ni Alex. Hingpit akong dautan. Hingpit akong demonyo. Nang ang akong giamping ang kaputli. Guba ng tanan. Giguba ko sa demonyong dako. Dili ako siya mapasaylo siyang gibuhat na ako. Dili. Ampo ko ang iyang kalautan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!